Pre, Uy, pre, saman? kanang napildi na po daw ka og racing, pre. Lagi, napildi ko pre, ato niyagi. Atay murag, nasagunso na naman ka, pre. Okay, nagyapon ko to pre, ay. Ha? Nga naman. At least ba, nakabalo ko nga kusog, dahil gyapon mo dagan akong motor di ay. Kinsa man day mo kalaban na to? Kuan, Sniper 150. Sniper? Kusog, biya ka ng Sniper 150 no? Unya imong gamit nga motor? Ako ang gamit ng motor, kuan, Raider 115. Katong FI? O, FI. Nay turbo. Nay, turbo eh. Atay ganun napildi man ka, unsay inhitabo? Ani ang nahitabo pre no? Magana. Ready. Get set. Go. Sutoy ko, kaya nakaturbo man ko. Zoom! Naiwit siya. Iwit siya. Unya? Pero natingala mo ko na pre nga kadugayan, itapad naman na sa kuha ba? Atay. Kadugayan, dagang... Nitapad na yung galaw-gawan yun. Oo. Una-una na ako nakaturbo, man siguro ng sniper. Kay nga naman day nakaturbo siya. Kaya kung nakaturbo to pre, loy kayo ko. Ha? Kay nga naman. Nakusog, biya kayo ng turbo na niya, sniper pa dyan ang gamit niya. Ay tama day no? Moto, pagtanaw na ako sa iyong tambutso niya, Unya? laka, Oo, nun sa man. nag-blue-blue man ang siga sa kayo bay. Nag-blue-blue? Nag-blue-blue ang siga sa kayo, moto, nakaanak ko, patay, ni gamit, man dahil nitro ng buhangan niya eh. Atay. Ni gamit og nitro. Moto, bantong rin mo tapad-tapad siya sa kuha. Oo, unya. Moto nga, tabla na lang ng... Unya na may bangkingunon. Naaday bangkingunon. Na ay bangkingunon, siyempre ubal man. Unya kadto eh, maayo man day kay mo bangking di ay. Oo, unya. Din napildi ko sa unang banking bay kay duharan mi kalibutan sa ubal ba. Pag ano, banking siya pagayo. Ay grabe. Naguna siya sa kuha. Naguna siya. Naguna. Una-una na ko ba patay pildi jud ko ani kay pag ana niyang maglisod na ko gapas. Maglisod day ka. Maglisod na ko gapas bay. Oo, unya. Una-una ara gud ha, Sniper 150 plus nitro. Di ko sugyo na siya. Grabe no. Ataya, uy. Moto nga blayo naman kay biya no, naapsan man jud ko bisag unsa ano gugukod di naman jud. Kabalo ka sa gibuhat na ko pre. Oo, sa may gibuhat nimo. Ni kalma ko. Unya. Kay last round naman to ba? Kunya ang finish line kay napad jud sa bangkinganan dapit. Atay. Moto nga ni kalma ko. Samtang nagadagan ang motor, gihubo na ko akong jacket. Gihubo nimong jacket nimo. Gihubo na akong jacket nako. Wala day kay gear. Ay nakoy gear ato. Unya naapil ang gear og kahubo. Ay lahi mo gud ko mosuot og gear good kay gear una bago jacket man. Ingana di ay. Ingana ko mosuot og gear. Nganong gihubo mo jud nimong jacket nimo? Ay gihubo na akong jacket tungod kay aerodynamics ba? Aerodynamics. Kagabal mo gud ng jacket para sa hangin good kay pag ana magana man ang jacket nimo. So makuha ang intensity sa imong daga nimo. Mao ba? Kay ma-block man siya sa hangin. Mao di ay. Mo to nga gihubo na ko, paghubo na ko no. Kalmado ko. Na naman ko last na turbo na lang jud nga nabilin. Last na lang pre. Last nga turbo na lang nabilin sa kuha pre. Mo to nga ba na kailangan ako gamiton og tarong. Unya. Kapalo ka sa gibuhat ako pre. Unsa may gibuhat nimo? Ready naman kayo ko ba kay nakahubo na kong sanina. Unya. Action akong Superman. Mo to nga isliton para akong turbo. Chumbo. Naman siya diri no nagana. Abi na jud kay to pre. Unya na may last na bangking uno no bago ang finish line. Unya. Kabalo ko sige buhat ako dito pre para maapsan ako siya. Unsa may gibuhat nimo? Ni ground zero ko. Ground zero. Ground zero unsa? Atay. Ay nakamutuon sa kuha ng ground zero eh. Tinuod na pre. Una ko picture na eh. Burit. Sige daw, be, patanawa daw ko, be. Batay, diskubyado mo kay kuha na, oy. Hindi ko tuod ay ha. O sige, patanawa ko, be. Pero burit mo, storya agad. Unsa man na? Atay. Dili na ground zero na, gaya na nga purma na. Ay, grabe. Pinakatibay na nga posisyon na. Nindot, di ng ground zero ba? Wapo kayo ng ground zero ba? Kaya ang purpose ana, pag makabangking mangud ka o tama agad. Oo. Kaya ni mo apso ng kalaban in the right time. Mo ba? Makuha ni mo ang tama nga oras nimo para maabot ka sa finish line. Nga naman. Makapadugang mangud ng ground zero sa speed nimo good. Mo ba? Labi na og sa bangking kay masubay man jud nimong linya niya ba. Ana, day na. Mo to nga pag bangking niya ako ni ground zero ko dito ko ni subay sa linya jud sa likuanan. Ah, grabe, no? Dito ko ni subay pre, 93 degree angle. Mo to pag ana pre ground zero. Unya, naguna ka sa finish line, pre. Una ko sa finish line rin unsa. So, daog, juday ka, eh? Ay, kana lang, napildi lang ko. Ha? Kaya nga naman. Mao gali na problema no, kani petition siya. Ni petition nga. Nya kanang wala doon ako naputol ang pisi-pisi sa finish line daw. Atay, unsa nga pisi-pisi? Kana gong pisi-pisi nga kanang pareha sa ginagamit sa soko god kanang do not enter. Oo. Ingon na ba dapat imo mo gunang banggaon pag maputol na ikaw mo daog. Ay, pandamay. Pero ikaw, makay naguna. Ako lagi naguna pero kay nag-ground zero biya ako. Oo. Umuto nga ang pisi nara sa ibabaw sa kong ulo. Nagana mo ko. Hala ka, wala na ako naputol. Unya. Nang lapas ko.
Moto nga nakaingon ko pre nga din ako mo ground zero sunod ay pag pisi-pisi ang finish line.